milyon ka pesos nga balor sa cheque, diin kapin sa 80,000 pesos niini ang pay to cash ang napunitan sa usa ka tricycle driver o gi-turn over niya kini ngadto sa buhatan sa City Toda. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kining binandol sa mga cheque nga gisud nining yellow envelope ang nahibilin sa tricycle nga gimanihon ni Pedro Sibial, 67 anyos. Gingon nga detong Hunyo 1 pa kini nahibilin og nakitaan o gipaabot ni Sibial nga dunay mo para kaniya og maningil sa nabiling envelope. Gani iyang gisusi ang sud sa envelope aron mangita og mahimong makontak apan wa siya nakita. Inay, iyang nakita ang libuan nga balor sa nagkadiyang cheque. Apan matud niya nga hugot gyud ang iyang desisyon nga mauli kini ngadto sa tag-iya. Di ko silaw Di ko silaw gyud. Bisag pitaka pa siguro nga nabili siguro. Iula lang gyapon ako kay di man ko ganahan na nang dili akong kan. Di man ko ganahan na nang dili ako ang kugi nga akong gamiton. Kuan man ta na. Magabaan sa Ginoo, Dios ama nagkuan ako. Bisan sa kalisod, wa siya maagni sa paghilabot sa maong mga cheque. Saga 200 pesos lang iyang kitaon sa matag adlaw nga pamasada. Nagtabang pagyud siya sa pagbuhi sa duha ka mga anak ug mga apo. Apan kay wa man gyud ni duol kaniya nga nangita sa envelope, nakadesisyon nga iyang i-turn over na kini sa buhatan sa City Toda. Dagadagan ko, kung mo kibaw ko sa porma si Itura, kaya po nagmas biya. Ya ako, lang po ko. O parahon ko, dadara po na ako, ipitaono, hasta naabot ng Domingo, sa Biyernes, Sabado, Domingo. O pagkalunes, ato ko si Teo. Pinaagi sa pagtabang sa City Toda na kontak ang tag-iya og nauli ang mga cheque. Nasuta nga sinaligan sa usa ka kumpanya ang nakabilin sa mga cheque diin ang uban niini mamahimong direktang mapain cash. May gani kay dunay checkbook. Unya duna po ditoy kining contact number, dunay resibo. Unya dunay contact number. So mato nga pag trace namo usa siya ka construction company. And then di na sila magpa-mention. Usa ka construction company. So mo na nga amo silang gitawagan og didto ilang gi-claim kagahapon ang cheque. Gahapon gipalipayan sa Sibial sa Talisay City Government og duha ka mga sakong bugas og mga grocery items. Isip pasalamat kini og pasidungog sa iyang pagkamatinud-anon. Sa niaging simana, laing tricycle driver nga si Mark Padreque ang nag-turnover sa bugdulan sa 100,000 pesos nga balor sa cheque ug nauli kini ngadto sa tag-iya. Kami magpasalamat mi dinhi sa Talisay nga doon na patay mga drivers nga sama niini tungod kay pinagi sa ilang gibuhat pagdasig sad na sa uban nga mga drivers nga mohimo sa ingon at the same time paghatag sad na og kumpiyansa sa mga pasahero nga mosakay sa mga tricycle. Uban ni John Sulon, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.